Kapoy. Bisang kapoy, ang kontaw na lang. Mama, may kaunon. Mama, saan may kaunon? Hindi ko mo kayod. Atong sayran karon ang kinabuhi ni Ma'am Rosel nga taga-Talakag, Bukidnon. Usa ka mama nga nagpakapapa para mapakaon lang niya iyang anak ug ang iyang pamilya. Ya, aman na pit. Doa. Ay hapon. Patabang ko dito. Ito na. May bata lagi lak na daan. Oo, ang bata mo na na. Sila sa akong bana, may So, nabilin. gikan pa ni siya. Actually, gikan na siya na maligya dito sa unahang eskwelahan. Tapos, siya akong gipangutanan dapat nga kung nabatay angay tabangan din. So, nato siya gisuggest. Only to find out nga, isa po din siya sa angay tabangan. So, karon pa mi kay kakuan nakani gihangat man ko sa kat karon pa mi nakani kay kusugay ulan ganina. Tas sulod sa mong walay. Aling hapon. Ang na akong bana, anak na ko. Cute yung bata. Sana all na yung bata. Ito lagi na yung baligyan mo. Fried ni siya, ulot hotdog. Ay, oo. Oo. Muna, Sila may baligyan mo na. tag, city ang isa. Kasi ito yung isa. Oo. Parang ma-apod drag bata ba? So, mo gina yung baby. Pagka na taon siya. So, mo to gini yung kayumtang actually kanang dito sultin mo ginahom katong Kanang mamaligya kag kuan. namaligya ko para maka lahutay sa pangunsumo na mo tag adlaw. Si Sir Day. Kaya nga kung bana manggod na kuha na ang kamot kay nangatigbasan man na siya. Ah, Mm. dili kayo sa magkuan. O dili na siya makapangusog kay nga putol ng mga ugat ana. Ah, Mm-mm. mas naisamad ang tanaw eh. Ang duha pag ikakamot no. Oo kana siya kini. So may tabuan ni karon kay dili man siya kayo ka kuan si Sir makatrabaho. Ikaw sa ilang baso. Oo, ako na lang nagkuan ani. Nagantos. Di ba pero kanina kay taod-taod magadto nagulan ang bata nimo, siya yung nabantay, di ba? Oo, siya. Nalabi yun, di ba breastfeed pa ka? Oo. Kasi Na kung wala pa ka, layo mo kayo. tubig ra yung pagpainom sa yaha sa akong bana para Tubig lang ang maka di kay mag-uhaw. Para di si kaya siya magilaka, Di man makuan sad og. dili siya wawon ba. Pero gikan sa eskwela pa kung diri layo man kayo imong gibaklay, bagabaklay ra ka na? Oo, gabaklay ra ko. Kay usahay di man gud ta pagkasakay dito sa dinanig bao kay talagsara mog agi. Mo nang agwan taon na lang ako, baklay na lang ko. Bala pag uli na ako lagi ako mga bagtak sakit Wala na na kayo. kayo. Lain ay subagay no kung man trabaho pud ka, naman kay bata pud Oo, napatutoy gatutoy pa man. Pila pa ni siya ka bulan? 9 months. 9 months. So inani ka kuan. Murag kalisod na ang ilang kahimtang gyapon mga igala kay 9 months ang bata. Kinahanglan nga mapatutoy ang bata pero kinahanglan mo kayod pud si madam para pud nga nasa lay pamugas. Kay si Sir dili bago mga pila pa naka kuan sir. Bulan gila sa pagkatigbasan. Duha pa ka bulan yagi na duha ka makamot niya na tigbas. Kani duha ka kamot niya. So dili na po kamot takal kung sa mga istorya biyan ana nga pangitabo kay wala mo na siya wala pud kay labot ana kay atuang tumong tinguhaan is makatabang sa mas nanginahanglan man. So far dito kung nakagina na katandog ang ma'am kay imbes nga nangita ko kinsa pwede ba matabangan silang area pero ana siya nga nalagi pwede matabangan pero only to find out nga siya day mismo angay gid sa tabangan pud. Ama yung pamilya nimo ma'am. Wala na ko yung mga magpapa. Wala na kayo magpapa. Mm. Wala ang pamilya. Nya sir, ay mong mga pamilya nimo pud nimo sir. Na po. Unsa trabaho nimo sa una sir? Mas Ha? na isra gyapon. Sa mais. Magtanom. Magaling ra dahil og maka Ah, harvest. naamoy uma tapos inig maka harvest na ipagaling Pagaling ninyo. raw. Kay may konsumo nyo. Oo. Para sa imo ma'am, unsa man gyud ang pinakalisod nga imong nasinatian? Ang pareha karon nga kailangan nako mo kayod. Kapoy. Bisang kapoy, ang kontaw na lang.
man may kaunon. Aman sa may kaunon, di ko mo kayod. Fight kayo. Tama pa na ba ko eskwela. Pagwanta ganito akong anak nga, bisag ulay balon. Eskwela siya. Ana, ang actually yang anak mo is medyo layo-layo pa nam. Gabakay ra yapon siya. Oo, gabakay ra gyapon sila. Digigan ko sa eskwelahan niya. Only to find out ba, di na ko imagine ba nga, gabasaon na po sa akong time, gabaklay yapon ko, pero mas layo ilang gibaklayan karon. Nya karon ang halin aning imong baligya, ma'am. Mo imong ipalit og bugas. Oo, maurot na siya. Gaypalit na ako ang ginansya o bugas. Din, ang kuan, ibalik, i-rolling ra po dahil na ako ang kuan. Ang pila pa ginansya nimo sa kadlaw? 200 kapin. 200 kapin. Napalitan pa na siya sa gantang na 140 kayong gantang diri. Ni ang gatas sa bata. Di na Ay, ganit. breastfeed man no, breastfeed. Breastfeed man, dili na siya gakuanan. Kuan ram. Mo lagi ang pang kuan po sa eskwela po. Balon-balon 5-5. Napanudaan. Wala na. Ugma another na po dahil. Kung di ka kabaligya sa kadlaw, wala pa makaon. Wala. Oo, wala gyud. Nawa ga mistak bugas o. Ama ba ang bugas? Wala. Nakoy bu. Silupin ra. Wala kay bugas na kay manok po. Wala, magpalit pa gani unta ko karon og maurot ni. Ang sa og bugas? Bugas, oo. So kung wala to dabi karon kada ka wala mahalin. Palit bugas. Ay, Si ma'am po, di ba daw pag mag-breastfeed, di ba dapat magkakaon gid og sakto ang Oo. inahan kay siyempre wala may matutoy ang bata, matutoy pang papa. Sir, sa bata pa dihatag tanan sir, ayan na pag pila-pila sir. Kay basing mo sa bit ba kabalo ba ka nga gamay ba kayang ginansya sa kuan sa pika sa bata. Basing iba pong kailugan sir ha. Bitaw, so dili lalim ang kahimtang, dili daghan man actually dili lang sila diri nga area, dili lang unsa kay nang ngalan sa yung lugar kay ma'am? sityo na sa luloy ni siya. Sitio na sa Luloy. So kanina nga story isa lang isa sa daghan gid kayo nga tabangon diri nga area. So di mo pud ako na madupahan gid tanan actually di man pud kwartahan. So kani kayo kanang be thankful na lang gid ta kung arang-arang atong kahimtang karon. Inya kung namay sobra sa inyong blessings, try niyo ay nag-ipaagi sa kuha kamo na mismo anhin ni sa area para makita gid ninyo ang silang sitwasyon. Daghan gid kayo ni sila. Ano yung itsura sa gisulti ni ate ganina nga ginantang daw kuno. So kaning ginantang isa man no? Unong ka salmon. So kani this is worth 120 pesos daw kuno ni. So every time mga human siya baligyan na siya ginan siya gamay, mupalit siya isa ka gantang. So siyang 200 pila na niya nabilin pero dito silang area is 140 daw. So nana siya nabilin niya 600 siyang 200 niya ginan siya. So di na puta mo na may pinakadol-dol gikas lang pala mo na pinakadol nga murag grocery. Di na lang ta makasulod so mag-request lang din sa bangag. Among gitanom-tanom, saging ug kamuting kahoy. Walay laing trabaho, kay pupring magaluluoy. Ang among kalipay, awit lang sa mga siloy. O ginuyugan sa hinuyoy. Bang. Kaya ba? Ano pa? Nam, di namin ito kayo. Inyuhan na ni. Ana, bugas pero di kay kasi guan. Di kasi ka problema sa imong bugas. So kana okay na nga bugas. Kani dayon ma'am. Abang nagid na ba? Kani dayon ma'am kuan. Para sa groceries niya siya. Pagilayan ako sa buro mga tuyo. Kani siya din. Natin diri dayon ang Tama. sa dira. Tapos yung mga biscuit food. Kaya wala mi nakita nga kanang bakery nga dool. Siguro daw kuno sa Mirayon ang pinakadol nga bakery. Oo. Dahil na ilang dool dire kay layo kayo. Ikapoy ko guna-una sa ila. Bibi.
Ha? Ano, dagang kayo salamat. Ay, kani ma'am kanang samo gid kami ko nagid mi kanang murag nasuguan na gid mi. Salamat kaayo. Gana pagid ko atong isang adlaw nga bintang tag natay bugas ng pundo kay makapawalay sa ako. Kay nagahapon kapoy di ako nawas di ko ganahan ga lakaw unta na wala may bugas. Nilakaw na lang. Mumpra na lang ko ani kay kapoy man. Ay. Oo, tay kaon. Gahapon atong isang adlaw gani nagbingala mi nagibot mig bingala nga nabili na mo atong biha. Oo. Kaya mong di paniod to. Opo lang. Lagi lang. Sa kaning salamat gyud sa among main sponsor. Thank you so much sa imo Sir N. Laing tao na po, laing pamilya na ba itong natahilipay. Thank you so much sa imong mga grace na hatag. Ikaw sad ang kuan siguro gitubag sa Ginoo. Gayon na gid ko nga. Bugas na to pa. Natay makakuan unta. Pero makapahulay lang. Makapahulay lang ko. Masabtan ako yang kakapoy. Nakita ko naman siya nga ulan, init, kabaklay-baklay niya. Pas ginaw nag-ulan pag doon niya. Unsa ang paghalin sa iyang mga baliya nga til sa manok ani karon. Wala na siya bugas nga kuan. Oo. So nana na lang gyud. Lang. Dagan kay salamat. Sir N, sa nag-sponsor ani, dagan kay salamat yun. Magkapaulit pinagkadlawan. Napagpanuroy. Gusto na nagapanakit na akong mga til. Agong taon lang eh. Pagkasabi ko na magpuyo na ako. Hello. Ay ginagaw ka. Dapat man. Nakailang magkita mas kalismat lang yun. Ano mulili ko supit ako wapis sulod. Kailan ko kapil. Mulili ko supit ako gusto mo hatag. Makahila ko kapil sa sulod. Ano nga mainit ko. Dugang na lang yung sakwa na. Dagan kayong salamat. So, salamat kayo sa paglikod ng kwarta, daghang tao nga sponsors na willing mutabang sa ubang tao na ipahagit sa kwarta. Daghang salamat sa iyong pagsalig sa mua. Thank you so much. Para yun to sa tong tumong tinguha nga magkatabang sa mga poorest of the poor. Katong tinuod nga nanginahanglan og dili to mga tao nga duol lang sa dugan sa mga tao nga nasa barangay hall. Bye bye, salamat sa pagtanaw.